Alright, mga kaigsuunan, aniya kami aron karon mamalandong kita sa pulong sa Dios. Una to ang kauban karon, ang akong mama, si Mama Thelma. Ilopre kami ngawan para niining mga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, niining amo ang karon nga pagpasidungog sa Ginoo. So ganina gikan mi nagsimba, so diha si Mama Thelma, unsay imong masulti ma sa ato karon nga pagpamalandong? Unsa man imong masulti sa mga katawhan? Magpasalamat ta sa Ginoo nga kanunay ta magsapit sa pulong sa Dios. Bisan sa atong mga niabot aning lugar nga Chicago, nagya po natong gidala ang pulong sa Ginoo. Bisan asa man tang lugar, bisan asa man ta sa Mindanao, sa Pilipinas, ato yung ipadayon ang pagtuo sa pagpangalagad sa buhay nga Dios. Amen. So daghang salamat no sa tuang karon nga nadungog ang giingon no sa tuang ni Mama nga kauban nato karon no sa tuan ni siyang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. So karon ako pong ipahibalo sa inyo mga kaigsa. Naanda namo gikan pa lang gid sa una sa Pilipinas pa lang mi, gamay pa lang ko. Kani si Mama ug si Daddy Rudy Senior, mga kaadlaw na mumata na mig sayo para nga mamalandong magampo sa Ginoo. Nya gagmay pa may katulgon pa kayo ko sa una. Unya pukawon gid mi ba kay dali magampo na ta, magakuan na ta sus ana nato madunduman na mo to sa una kato si Reverend Argalo man no sa kuan man to sa radyo. So diha mi magaampo mi, magakuan mi nga sige mata na kay magampo. Then magbasa sa pulong sa Ginoo. So gikan pagid sa mga bata mi sa una kay UCCP magid mi, United Church of Christ in the Philippines. Sa pagkatawo na ako dayon silang mama sa una. Then hantod nga nabalhin mi sa sawang nga wala na mo UCCP. Then naabot po to silang Pastor Sausa nga Church of Christ kaniagi. Then naghatod po namo sa pulong sa Ginoo ug dito po mi nakapamalandong ni hantod nga ako maigsuon naka-pastor mi sa United Methodist Church UMC. Hantod nga naabot ko diri sa Amerika. So karon si Pastor JC na paghihapon siya nagawali, nagaalagad sa UMC o sa si Pastor Maricel ug bago mo siya naminyo nag-live siya. Ug ako mga igsuon padayon kami nga nagapamalandong sa pulong sa Ginoo. Ang pinaka-importante makaigsuonan nga ang atong pagtuo sa Dios mo'y atong tagaan o pagtagad. Unsa man ang ngalan sa simbahan o dili na siya importante, ang importante ang atong pagkaila ni Kristo, ang atong relasyon o tinuod bagid siya nga natawo diri sa atong ginabuhi. Man atong hisugutan karon sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo nga siya ang pulong. Pero launa sa tanan niya na gihanyo ko kamo nga magaampo una kita. Magaampo kita sa ato ang panagsugod. Langit no nga mahan, Dios nga mo magbubuhat. Nagaduol kami kanimo nining kahigayunan para Ginoo makapamalandong sa mga pulong nga amo Ginoong pagatunan. Tugutan mo Ginoo nga bisan asa man kami, nga imong pulong gayud masangyaw mapadayag. Pinaagi nining video karon, makita man kini sa Facebook o sa YouTube o asa man Ginoo nga party sa mga kapamilyahan o mga katawhan sa kalibutan. Nagaampo ako Ginoo nga imo silang luwason, tabangan o makita nila ang kamatuoran. Sa mga tao Ginoo na biktima sa bagyo, sa linog sa Pilipinas, sa Cebu o sa Mindanao, among pag-ampo Ginoo nga ikaw gayud magalig-on kanila, maghatag kanila kaalam, mga makabangon sila. Ug ang gobyerno Ginoo mahatag gayud tabang Ginoo tinuuray nga naa sa mga pamilya nga nabiktima. Among mga mahal sa kinabuhi uban namo lagi man sila ikaw Ginoo magaluwas. Balaang espiritu tudloy kami pinagi sa kahibalo ug salamat kayo Ginoong Hesukristo nga ikaw ang pulong, ikaw ang among Dios, ikaw ang Dios nga buhi nga nianhi kanamo ug amo kana karon nga pagasaysayon dinhi sa imong mga pulong. Sulat sa Juan Kapitulo 1
dayon upadulong ta sa bersikulo hantod sa 14, dayon mulukso ta diri sa bersikulo 18. So kung naamoy Biblia, ako kamong gihanyo nga basahon ninyo kini sa inyong version aron nga ato kini nga matagaag pagtagan. Ingon pa diri, sa wala pa nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan, ang pulong uban sa Dios pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga walay bisan unsa sa tanan nga binuhat nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tawo. Ang kahayag nagdan-ag diha sa kangitngit ug wala na makabuntog niini ang kangitngit. Sa bersikulo 6, ang Dios nagpadala og usa ka tawo nga gihingan laguan aron magsaksi ngadto sa tawo nga mahitungod sa maong kahayag aron ang tanan makadungog sa mensahe ug motoo. Si Juan dili mao ang kahayag apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Ang matuod nga kahayag muanhi sa kalibutan aron ang tanan madanagan sa kahayag. Ang pulong dinhi sa kalibutan, ang pulong dinhi na sa kalibutan, pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala muila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawan, apan wala siya mudawat kaniya. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya gitagaan sila ni Kristo Jesus og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhunong pamaagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. Bersikulo 14, akong gihanyo si Mama Tilma sa pagbasa niini sa bersikulo 14. Ang pulong nahimong tawo ug ang nipuyo uban kanamo puno sa grasya o himaya. Ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya og misinggit siya ang akong pagsabot sa akong pag-ingon siya nga moabot sunod kanako labaw kanako kay diha na naman siya wala pa matawo gikan sa naghingapin niyang grasya. Kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod hatag sa Dios pinagi kang Moises apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot agi kang Hesukristo wala pa gayoy na tawo nga nakakita sa Dios ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan maoy nagpaila kaniya. Daghang salamat. Imo man ako o Ginoo ko nadungog kong tingog mo. Gitudloan ko nga sa gugma mo makadulman ako. O Jesus, ipadol nimo ako sa namatyan mo nga cross. O Jesus, ipadol nimo ako sa miling kilid mo. Gahi na Jesus og sangkapi ko alang sa buluhaton. O Jesus, ipadol ako sa namatyan mo nga krus.
O Jesus, ipaduol nimo ako sa miling kilid mo. Malipayon man ang pagduol ko o sa pagampo, O Jesus. Kaya ko ingon nga ngala mo, nakigsulti kanimo. O Jesus, ipadul ako sa namatyan mo nga krus. O Jesus, ipadul nimo ako sa miling kilid mo. Ang gugmang hingpit di mahasabtan, hangtod nga makita ka. Ang kalipay hingpit maangkon ko, hadulang kanimo. O Jesus, ipadol ako sa namatyan mo nga krus. O Jesus, ipaduol nimo ako sa miling kilid mo. Ulat ni Juan, nagpamahayag kini, nagpamatuod kini, sa kamatuoran nga si Kristo gayod, mao ang pulong, mao ang Diyos nga ni anhi, no, ni incarnate. No, so dili lang siya tawo, kundili nagpakatawo siya. Pero Diyos siya nga nagpakatawo. Mao na nga ni anhi siya, mao na ang pinakarason sa Kapaskuhan. Mahitungod gayud kana sa atong Diyos, atong Ginoong Jesucristo nga ni anhi nagpakatawo. No, sa wala pa nabuhat bisan unsa, no, mo ni ang makita nimo nga in the beginning sa wala pa gid ang tanan mabuhat na bisan unsa. Kung maimo makita o makumpara na sa Genesis, mapamatud-an nimo nga gipakita gayud sa atong Dios nga wala pa nabuhat ang tanan in the beginning, sa wala pa. Ang pulong diha na. So ang pulong nag-refer ka na siya mahitungod sa Dios nga si ang Dios mismo maggabuhat sa kalibutan. So og ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Makita nato si Kristo gipamatud-an nga siya Dios. Dios nga nagpakatawo. Mo na nga diha nato makita dinhi sa Kapaskuhan nga paghandom nato sa pag-ari ni Kristo. Ang Dios nga atong gituan, wala lang nagpabilin siya sa langit, no? Wala lang siya nagpabilin sa langit kung dili ninaog siya para nga ang katuyuan maluwas ta gikan sa atong mga pagkasala o pagkamakasasala kay kita man naulipon sa sala, no? Kinsa may dili makasala nato kay ang tanan makasala magyud, pero pinaagi sa grasya sa Ginoo, pinaagi sa gugma sa Dios ni anhi nagpakatawo ni incarnate ang ato ang Dios para nga kita luwason diha sa bugtong anak sa amahan. Mao na si Jesucristo. Noon so ni ani siya pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga butang, walay usa nga nabuhat kundili pinaagi kaniya. So maklaro kay na nga bisan pa moingon kita, mingon ka nga dili man na Dios si Kristo, tao man na. Sakto ba na? Kay nagpakatao man siya. Kay dili man niya ta maluwas diha sa cross. Di man niya malukat ang atong mga sala kung wala siya magpakatao. Usahay ang atong mauna-una, kung mahitungod og Pasko, ang atong makita kanang mga Christmas tree, muna daghang kayong ipamalit karon, do natin Christmas tree diri kana dayan-dayan na siya. Dayan-dayan na siya o usapan nga na usahay masunog na lang ang balay kay daghang kayo mga Christmas tree niya, mga daghang kayo mga paindigain nga kato wala lagi mo ana, wagi mo ana. So ang tao nahimo lang siyang focus sa mga butang, wala na makapokus kung unsa gyud ang kamatuoran sa Kapaskuhan mahitungod sa ato ang Ginoong Jesucristo. So diha ginato i-focus
ila o sabton kung kinsa gyud ang kamaturan mahitungod sa Pasko. Dili lang kay mingong ka o Pasko makadawat ko regalo, makapangayo ko regalo, wala na nilang mga mapangayuan. Kung kana ang ato ang atong kasing-kasing, walay kabag-uhan ang atong kinabuhi. Wala mo abot si Kristo, wala matawo siya sa imong kinabuhi. Kinahanglan mo siya nga matawo siya sa atong kinabuhi para ang hinahinay ta nga makaangkon og kabag-uhan sa atong pagkatao. Muna nga usahay, ilalang nga mahal nato ang atong relihiyon, mahal nato ang simbahan, pero ang atong pagkatao wala mausab kay wala man mahimugso si Kristo sa atong kinabuhi. Wala siya mahimong Dios sa atong kinabuhi, wala sa mahimong maluluwas atong kinabuhi, wala nato mahalad ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Kay nianhi siya aron kita makaangkon og kagawasan, makaangkon og kalinaw sa atong hunahuna, makaangkon og paglaom diha sa ato ang kinabuhi niini nga luyo sa kagubot sa kalibutan. Amen. So mo na ni Mama Tilma, unsa man nimong may saysay may tungod ana nga si Kristo ang Dios nga ninaog aron nga kita makaangkon og kaluwasan. Mo kana na nabutang sa kasulatan nga Juan 1 nag-ingon siya ang atong pagtuo mao'y ato ang gisaligan sa atong kinabuhi. Kung wala tay pagtuo sa Ginoo, kulang kaayo ang ato ang pagsalig diha sa Ginoo. Kinahanglan nga kung ang pulong sa Dios nasa atong kasing-kasing di na nato kawangon. Padayon kita sa pangalagad sa Ginoo bisan unsa. Wala man tay kwarta, wala man tay mga butang. Apan ko na si Kristo sa atong kinabuhi, dako na kay tagpasalamat nga gitagantan niya og kinabuhi hangtod karon o gikan sa una sa sinugdanan. O mapay ako kasulti. Ningon pa diri sa verse 4, diha sa pulong kinabuhi, pag ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa tao. So sa pulong nga si Kristo dunay kinabuhi. No, so muna nga ang tao mawalay meaning ang iyang kinabuhi. Pwede ka nga nakay kinabuhi pero walay meaning, walay kalipay, walay kalinaw ang imong kinabuhi kay kulang ka ni Kristo. Kulang si Kristo sa imo ang kinabuhi, no? So wala ka muila kaniya, wala ka mutuo kaniya mo natong ingon ni Mama na ang imong kinabuhi madulom, no? Madulom, no, walay kahayag. Kay kung naa si Kristo, mudanag man siya sa atong kinabuhi. Nga bisan ba og ganang gabagyo mo na nga sa Pilipinas, may bagyo diha, naglinog, sakit na atong madungog nga dahil nga matay na mga naluya. Panluyo niya na dunay kahayag nga didanag diha sa kinabuhi sa mga biktima o sa mga katawhan nga naay kaluwasan, naay kinabuhing walay katapusan diha sa tuang Ginoong Jesucristo. Sumuna kay importante nga sa atong pagtuo sa Dios, sa atong pagsimba, mapalot na natong tuhod og niluhod o unsa pa niya na atong gibuhat kung walay relasyon ta sa Ginoo, wala nato gisugid ang atong mga sala, wala ta madawat ni Kristo nga atong Dios manluluwas, gi-welcome ta sa atong kinabuhi, matawos ang kinabuhi, dako kay meaning ang atong kapaskuhan. Kaya kung mahitabo mo gud ana, traditional lang ta, kanang gahimo lang kang tradisyon, pero walay bag-o ang imong kinabuhi. So kung naamugog kay relasyon sa Ginoo, na kay koneksyon sa Dios Amahan, na kay koneksyon sa Balang Espiritu, na kay koneksyon sa atong Dios, sa atong Ginoong Jesucristo. Nag-build up kag relationship niyon kang nga gipasaylo na ko ni Kristo dito sa cross, niani siya, nagpakatawo siya, giluwas ko niya kay siya ang Dios, ang kahayag sa akong kinabuhi. Nabisan pa dunay mga problema, dili ko mohunong, dili ko maghikog, dili ko magpakamatay, dili ko mapadala sa depresyon. Kay naa ang kahayag ni Kristo. Bisan og lisod karon, wala yamoy kwarta, dili ka mawalaan og kanang kadasig nga tagbuon ka sa Ginoo, isuplayan na imong panginahanglanon, tabangan ganiya og iyakang panalanginan. No, sa imong mga paghago o pagpaningkamot. Dili ta pasagdan sa Ginoo, nianhi gani ang atong Dios. Dios siya nagpakatao kay mahal ta niya, kay tagaan ta niya bili unya kita, wala ka kita niya na kay nganuman sige kay tagkabisi o kaha ang atong relasyon sa Ginoo wala gayud mahimo pa
wa pa ta ka build up og relasyon sa Ginoo. Lahi ra ginang gitawag og relihiyoso ka og nahimo kang anak sa Dios o nahimo kang Diosnon o nahimo kang tinuod nga Kristohanon na tawo ka pag-usab. Dili po na siya simbahan, kundi usa ka na ka matuoran agipadayag ni Kristo diha sa ato ang kinabuhi. No sa verse 5, ang Dios nagpadala og usa ka tawo nga si Juan no sige sangyaw niya maabot si Kristo niya na aron nga mahibaw-an ang bugtong anak nga maluluwas nga atong Dios. Og nagsaksik alang kanato apan ang wala mo tuo, no? Wala mo tuo mga katawhan. Si Juan dili ang kahayag, kay dili man siyang kahayag, kay si Jesus man ang kahayag. Ang matuod nga kahayag miani sa kalibutan aron ang tanan madanagan sa kahayag, no? So niani gyud si Kristo kay siya ang kahayag mo nang ni mga Christmas tree, mga lantern kay diha man nagi-pattern nila gud sa una, ang star, inana. So diha nato makita nga kung ang kinabuhi nato walay Dios, walay kuan, dili ta mo connect sa Ginoo sa pag-ampo, sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Di na ito masinati ang tinuod nga Pasko sa kinabuhi sa mga dekorasyon lang. Walay kahayag ng imong kinabuhi. Tingala ka, pila na lang ka Pasko, balik-balik, daghan kaya nga namasko sa imong balay, sige ka naghatag o unsa pa yung may kuwan, apan wala gayoy ka na ang kabaguhan sa kinabuhi. Tungod kay wala maginiabot si Kristo sa kinabuhi. Dili lang ikaw, pati ako o kitang tanan. No? So ang mensahe, para natong tanan. So, kinahanglan gyud nato nga i-affirm atong hunaw-naon unsa man ako relasyon ni Kristo, unsa man ang ako ang relasyon nato kaniya. So, atong pangutan-on ang Dios sa atong kinabuhi. Mga itapasaylo Ginoo unsa man day imong plano sa akong kinabuhi, unsa man day imong kabubuton para sa akong kinabuhi. No, so dili lang ang Pasko gabalik-balik nga ana paggawa si mo ana Pasko na mga regalo ana. Pero ang atong kinabuhi, wala gayud ma-build up, wala gayud kompleto nga relasyon, nga na sa Ginoo, walay kahayag, sabot dulom. Sabot ang tawo nga nagyarian ni Kristo, dunay kahayag ang iyang kinabuhi, inspired siya, padayon siya nga moalagad sa Ginoo. Ug atong padayon sa 14, ug ang pulong nahimong tawo, ni puyo uban kanato, puno sa grasya o kamatuoran. Nakita namo ang himaya na dawat nato sa bugtong anak sa amahan, puno sa grasya ug kamatuoran. Nguna nga kita makasala giluwastan ni Kristo sa kamatayon niya sa cross sa iyang pagkatao, na lansang siya na banhaw kay mao kana ang tinuod nga meaning, no? So kung wala ang pag-abot ni Kristo, dili maabot ang pagluwas dito sa cross. O dili po siya mabanhaw, ug dili ta makaangkon og kaluwasan sa dihang modawat niya, muilata kaniya og kini sa kamatuoran ug grasya ni Kristo. So ang kamatuoran mao si Kristo sa atong kinabuhi, mao kanay kamatuoran sa Pasko. Nahinaot ko nga ang atong kinabuhi madanagan sa kahayag ni Kristo niining mga kahigayunan. Unsa man ang atong mga kabugat sa problema, dili ta mohunong, itutok lang nato ang atong mga mata ni Kristo niining magubot na kalibutan, mubalik man siya aron nga kuhaon ta niya, malipayon ta. Kay kung anak ka ni Kristo, sama ingon diha sa dihang nidawat ta ni Kristo sa Juan 1:12, gihitagaan ta katungod nga mahimong anak sa Dios. Kung mahimo kang anak sa Dios, tagasunod ka sa gingharian sa Dios. Subot pasabot nga kining kalibutan natong napuyan, temporaryo ni siya. Muna nga daghang kayog trap giandam sa tanas para nga maluya ka, para masakitan ka, para nga musurrender ka, para nga dili ka mo alagad kaniya. So, mo na nga hinumdumi nga dako kag importante sa Ginoo ang tinuod nga regalo nga dili gayud mabaryan. Kanang maka-build up ka og relationship sa Ginoo, madawat nimo yang kaluwasan, madawat nimo ang pasaylo ni Kristo sa imong mga sala, ug mapanalanginan ka sa Ginoo pinaagi sa balaang espiritu uban sa panalangin sa langit nga mahal nga kita nakadawat sa iyang anak nga mao si Kristo, mao atong Dios o ang pulong nga Dios aron sa inaana ang tinuod gayud nga pag kinabuhi nato kita mahimong anak sa Diyos o ikaw anak sa Diyos. Kay ako anak sa Diyos, ikaw anak sa Diyos,
padayon ta nga magpasidungog sa Ginoo, mapasko man kini, kapaskuhan man kani ug unsa man kahigayunan diha sa atong kinabuhi. So dalaygon ta ang Dios sa iya ang mga pulo. Mag-ambot ta. Balanong gamahanan ka nga Diyos nin sa ingkaw. Kaugtuhon diri sa US, America, Chicago. Kami kanin nag-ampo ning panimalay sa kung anang pastor ni balay ni Gina. Ug ako Ginoo na anabot ko diri-diring dapita, wala ko magdahom, nagyato ko diri sa Ginoo. Ang Diyos mo'y nagapahiluna ning tanan. Kanunay ko Ginoo nagpasalamat nimo adlaw gabi o akong giampo kanunay akong mga pamilya labi na sa akong anak si Pastor tagay sa Kaybulungan Kusog man si Gina siyang trabaho tayo sa Kaybulungan Kusog ug ang mga panalangin ng panimalay kung giampo Lord nga musaka jud kanunay ang daghang dugang nga panalangin labi na po sa pamilya ni Gina ako sang ginaampo Lord maipod sila dito sa Pilipinas labi na gyud sa akong mga pamilya. Una sa tanan ang po Lord, si Marisa, tagay sa Ligong nga Panglawas, labi na si Gia, Jamis, Clarice, na si Jenmark o si Ronald Jr. Panalangin ni sila Lord, labi na si Judy, sa pag-eskwela tagay sa Klampusan Ginoo, ikaw magalig-on ka niya Ginoo Lord. Dasigya siya Lord, nga nadili sa malimot sa mga pulong. Sa puhon niya, Lord, ang pangayon ni mo, Lord, nga mag-graduate sa puhon, ubo sa imong kabubuton, o bani kanunay siya Ginoo, nga ikaw ang Diyos nga gamanan sa tanan. Labi na gyud Ginoo akong giampo, Lord, ilikay sa balati ag katalagman sa taong dautan. Labi na gyud sa mga aksidente Ginoo sa mga katalagman. Kanina na akong gisalig among kinabuhi sa kong pamilya. Labi na gyud karon giampo, Lord, sa Pastor GC, na si Lindy, si Precious, si Princess, Baby GC, labi na yun si Jinjin, si Bob. Panalangan ni mintanan, nga kanuna may magpasalamat ni mo Ginoo. O labi na yun Ginoo sa among mga pinansyal. Laban na si Pastor GC, akong giampuhin mo siyang ligon o kusog. Taga-isag kahibalog kaabtig sa pangalagan sa buhay nga Diyos. Dilit sa mahadlok sa mga butang nga mula-mala ang kalibutan. Kaya ang gihatag sa Ginoo mao ang atong kinabuhi kanutay na magpasalamat. Kanunay nga ang Diyos mag-auban ka na tong tanan. Salamat Ginoo, gitagaan mi nimo kusog, gitagaan mi nimo kaybalo, gitagaan mi nimo kaalam sa pagpasalamat sa Ginoo. Kay ika ang Diyos nga gamahanan. Nag-ingon ang pulong sa Diyos sa Juan 1. Ang kahayag mao ang atong kinabuhi, mao ang atong pagtuo, kay wala pa mo abot ang kalibutan na ang kahayag sa Ginoo. Busa ang atong pagtuo mo ay atong padayon nga di ta malimot aning kalibutan nang magpasalamat ta nga gitagaan pa ta kinabuhi sa Ginoo. O ako dako po kog pasalamat nga naabot ko diring dapita. So ako magdahom nga sa sinta na akong edad. Kung mutuo gyud ta sa pulong sa Dios ihatag gyud na niya. Labi na nag-ingon siya, pag-ampo kamo, tawag ako ninyo kay tubagon ko kamo. Bisan unsa inyong pangayon, ihatag niya na mo nga di gyud ta malimot sa mga pulong sa akong mga anak. Dalaygon ang buhi nga Dios ning kahaponon. Among gisalog gituuhan nga naa ka kanunay. Magauban ka namong tanan labi sa mga pamilya, sa kaparentihan, sa mga nasod nga hatagan nimong kalinaw. O asang dapit ka Ginoo, ikaw maghari, kay ikaw man ang gamanan sa tanan. Kinantanan among gipangayo pinagay ni Kristo Jesus ang butong anak. Maluluwas. Amen ug amen. Daghang salamat. Amen ug amen. So daghang kay salamat sa mabungahon nato nga pag-ampo diha sa Ginoo. Nagapasalamat kita. Salamat usab kaninyo sa inyong pagkiguban kanamo dinhi uban ni mama ning among kahigayunan gitawag namo ni og pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Uban ni Mama Tilma ug sunod ni hinaut mi makauban namo si Gina o si Jeanette sa ato ang pagmamalandong. Ayaw niyo ikalimot sa pag-comment no o panguan pa-shout out mo nga ma-appeal mo diha sa mga pagampo ang inyo ang mapagampo. Comment lang ninyo din sa atong Facebook ug diha po sa atong YouTube uban sa ato ang mga pagsalig sa Ginoo. Hinumdumi nga ang rason sa Kapaskuhan mao gyud si Kristo nga nianhi. Bye.
ka nato. Dalaygo ng Diyos.